Dear God, our Heavenly Father, we thank you, Lord, for this beautiful morning. Ngayon mong gihatag namo nga kami makapamati o makapadungog sa imong pulong. Salamat nga ang among kasing-kasing abli na karon sa pagdawat niini o among hunahuna Ginoo lamdagi sa imong pulong. Kasabot mi Ginoo nga ang imuhang balang espiritu may magtudlo namo gamit ang baba sa imong alagad. Panalangin ang matag kinabuhi, muli kami malipayon, kauban ang imuhang grasya ug panalangin. Kini mong giapo pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Palihog mong lingkod igsoon. Okay. So palihog ko, andama ang inyong mga Biblia diha sa Book of John chapter 4. Ato nang basahan unya. Pansadili pa, let me give you a short introduction about the topic. So naatay introduction. I hope dili ini mo taas. Kay basin umutaas. Pero mubura ko na akong wali. Anya ang kinalan ato lang sabton pag-ayo ang full context sa message karong buntaga. So this is my introduction, no? Mga klase-klaseng sakit sa tao nga mananakod. Okay. Una ato makita no nga usa sa mga pinaka mananakod nga sakit kining sa physical, respiratory and skin diseases. Kana ganing COVID, TB, o sa panang mga pneumonia, kana bang mga respiratory, chronic diseases, o kanang mga skin rashes o diseases, alapi, sama sa katong sakit ni Lazaro, kanang, sana kitong, sanla, no? O sana sa magkadlukan kay nila nga sakit sa unang panahon, ang kanang, gitawag og Lazarus disease or kanang sanla. Muna siya sa mga physical. So, aduna pod sa mga social. Unsa man nga mga mananakod nga sakit nga social. Unsa man na mga social diseases kining tanang klaseng bisyo kahilayan. Mutuo mo nga manakod na o kumutuo mo nga manakod na o kana sakit na siya nga social. Dili social nga kanang kuan kanang social lifestyle social. Ut pasabot sakit sa mga kinaes tao ba? Batasan sa tao nga pwede siyang mutakod sa mga tao bisan katong usa unta nga wa ay bisyo tungod kay na gikuyog-kuyog na naapil natakdan sa bisyo. Natakdan apil sa kahilayan mo nang gitawag nga social nga disease. Kanang tanang klaseng bisyo o kahilayan, that is social disease. Another, emotional and mental disease. Sama sa kaluyahon. Kana bang daling ma-discourage? Daling ma-discourage. Unya, mahadlokon. Daling mahadlok. Talawan. O kanang mabalakon. Dili ka lang mo salig. No? Mabalakon o kanang negatibo o huna-huna. Makatakod na. Kaya imbis unta nga mo give ka o kanang positive or positibo nga panguna-huna. Kung ang imuhang nadunggan negatibo, pwede kang matakdan. Muna nga, bantay ta nga, di ta matakdan anang gitawag og emotional and mental disease. Another, kini, spiritual. Spiritual disease, gitawag na siya, kining mga way kadasig. Nawad na kadasig ka na, nagluya spiritual. Nawala na ang gana sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Unya, wanay ganang musimba. Kana, naana siya spiritual disease. Spiritual nga sakit. Nang di nakaganang mampo, di nakaganang musimba, o wala na imong kadasig nga mag-share sa pulong sa Ginoo, wala na kay hunahuna unsay dapat buhaton nga maayo, imuha kay luya na jud ka. No? Muna ang mga spiritual disease. Apan ang pinaka-worst, no, kung kining mga klaseng sakita, manakod ni bisan sa mga health providers. Kisa ang health provider sa mga physical, doktor, nurse, o uban pa nga mga medical team. Sa social, mo ni ang sama ni Brother Renard, nga ni mga psychologist. What if social o emotional, mo na ilahang trabaho na social o emotional. Sila may mga health providers nga motabang sa mga taong nais problema sa mga emotional o mental. Pero sa spiritual, ang health providers, ang church leaders. Ikaduha, Christians. Hello.
Akong palikon, kinsay mga health providers sa espiritual. Church leader o mga Kristohanon. So, kung ikaw, imong gila, Kristohanon ka, usa ka nga health provider espiritual. So, bisag wala kay gitawag nga credential, nga matawag ka nga, ikaw, kuan ka licensed minister, ordained pastor, or exhorter. Bisag wala ka ng credential, pero as long nga Kristohanon ka, usa ka sa gamiton sa Ginoo nga mutakod ang mga maayong kinaiya ngadto sa uban. O di lang kay mutakod, mutabang pa jud kang muayo kay health provider ta. Amen. Pero what if ang mga health provider matakdan? Mo na problema. Di ba paano na itong COVID-19 sa una? Perting kuyawa sa mga health provider mo na nga sila mismo extra careful sila nga ilahang proteksyonan ang ilang kaugalingon nga di sila matakdan sa mga nag-COVID. Tungod kay very infectious ang respiratory disease nga COVID. Mao to nga sila mismo extra careful og wala gid sila nakaikyas daghan pod nga mga na COVID. So imbes sila mo'y mag-provide og health pagtabang aron maulian ng mga tao, pero what if sila na mismo dili naka-provide kay sila mismo natakdan? Inana ang sitwasyon sa simbahan mga kaigsunan. What if kung ang simbahan dili manakod sa batasan o kinay ni Kristo nga to sa gawas, ang kuyaw kung ikaw may matakdan sa batasan kinay sa gawas musulod sa simbahan? Nakuha ninyo? Kana bang ang leader sa simbahan dili na makahatag og extra health provision sa iyang gihatagan to kay siya utro pod nga masakiton? Nakuha ninyo ang punto? Example, leader sa simbahan, unsaon niya nga matuhuan siya sa iyang mga membro nga ayaw mo pagbisyo, ayaw mo apel na kilaya, siya pod mismo apel. No? Mukupay pod. Mutaya pod. Muinom pod. Gabisyo pod. Naapoy chicks. Nalain. Di ba? Masakiton. Unsaon man pagnindot sa mga tao diha sa iyang congregation kung siya mismo ang health provider, masakiton. Muna nga, importante po di ay nga sa gitawag na itong spiritual health, number one, nga tan-awon sa Ginoo ang atong kaugalingon. Usa ta mohatag og health provision sa uban, kita mismo maayo tag kondisyon. Amen. You can give good to those who need, but you cannot give what you do not have. Wala tayo mahatag kung wala ta na. Muna nga, kita mismo kinahanglan na masabtan nato unsa ka importante ang unsay naa nato nga maayo nga pwede natong ihatag og ipatakod ngadto sa uban. Amen. Salamat sa Ginoo kay kining mga klase-klase nga makansa di man na manakod, pareto ka timidi, di man to manakod o kanang iha dili po na manakod. Ang kuyaw kung ay muhang kinabuhi unta dapat mutakod pero wala na nakod. Ha? Ang lisod kung ang atong kinabuhing espirituhanon nga dapat untang manakod pero wala na nakod. Sa to pa, wala na ang gitawag nga essence of effectiveness. Kana bang kung mayon ka gani nga grabe ka manakod ang usa ka sakit but pasabot aktibo ang mao nga balatian. Pero kung di na gani siya active, dili na siya mutagod. Hello. Ako pangutana, active pa ba kas Ginoo? Aktibo ba ka sa pag-alagad sa Ginoo karon? Aktibo pa ba ang imong spiritual life diya sa Ginoo? Kung aktibo pa na, igsuon, di ginakapugngan, manakod gina sa uban. Sama sa kinabuhi sa usa ka alagad sa Ginoo, bisan paglagyo sila pero nitakod ang pulong sa Ginoo ngadto sa iya og nagkabaton og bag-ong kinabuhi. Mao na ang espiritual nga pagtakod. Pero mga kaiksuna, doon ay mga tao, mga kaiksunan nga, dili ganahang moduol na to kay
Huna-huna nila murag naay sakit mananakod. Buti pasabot aktibo ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi kay naay mga taong di ganani mo muduol. Kabantay mo, kung muduol kag tapok unya Kristohanon kang hinog, Kristohanon jud kang klaro ba? Unya muduol kag tapok unya naay nagtabi diag dili mao, muhilom sila. Ha? Kay kabalo sila nga ikaw Kristohanon ka og naa kay something nila nga mutakod nila nga di sila ganahan. Og mura sila mangdiri sa imuha kung ikaw na imo istorya kay lahi na makag-istoryahan compared sa una. Lahi na ang imuhang mindset, lahi na ang imuhang tono sa paghatag sa message tungod kay giusab na kas Ginoo. Muna nga ang ubang mga tao di ganahan nimo kay murag na kay sakit mananakod. O kana mao na ang imong spiritual activeness diha sa Ginoo nga dapat manakod ngadto sa uban. Okay. So ang topic nato karong buntag ay igsoon be contagious. Palihog manindog atong basahon ang pulong sa Ginoo. John chapter 4. John chapter 4 verse 1 to 30. Ato ning basahon kay nindot man ning istorya. Akong gangyo si Pastor James Paul nga mo basa kay para dili kay master sa akong tingog. 1 to 30. Nakigsulti si Jesus sa babaeng taga Samaria. Ang mga Pariseo nakabalita nga si Jesus nakakabig ug nagbunyag ug mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Verse 3, busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Judea ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayod siya sa Samaria. Verse 5, niabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atua dito ang atabay ni Jacob, milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnara ko." Ang babae mitubag, "Hudyo ka ug ako Samarianon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudyo, good ang mga ug mga Samarianon wala may panagsandurutay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios o kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayud unta kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga nagahatag sa kinabuhi." Ang babaye miingon, "Sir, wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Kining atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw ka pa di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang moinom niining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili nagayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan, nga muhatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan." Ang babaye miingon, "Sir, hatagi ko niining tubiga, aron dili na ako uhawon, og dili na usab ako muanhi sa pagkalos." O giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." Miingon ang babae, "Wala ako'y bana." Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana.
Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianon nagsimba sa Dios dinhing niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gyud simbahon ang Dios. Verse 21, si Jesus miingon kaniya, Babaye, tuuhi nga ako moabot ang panahon nga dili kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba ni ining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug katong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga muanhi ang Misayas nga gigadlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako nga nakigsulti kanimo mao siya. Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo. Sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae, apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung unsa iyang gusto o nangatana kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya, gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod o giingnan niya ang mga tao. Dali kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Misayas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Hesus. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Ginoo, palihog manglingkod. Taas-taas yun, no? Ato ang nabasa ron. So, in summary, mga igsoon, ang kining nga context nga storya sa the Samaritan woman and Jesus, adunay daghan nga mga punto dinhi nga ato nang nasayran sa una nga nagisgot kinig pagsimba or matuod nga pagsimba. Nagisgot po ni dinhi og tinuod nga katagbawan sa kinabuhi. Nagisgot po ni dinhi og panagsandurot. Kabantay mo, naay word ni panagsandurot. Unya, nagisgot po ni dinhi og pagwali og pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unya, nagisgot po ni dinhi og intentions. Okay. Pero naadri sa ako ang nadiskubrihan mga kaigsuonan ining mga context. Adunay importante kayo nga atong masabtan nga kinaiya ni Jesus nga iyang gipakita towards the Samaritan woman. Ug mao ni ang gitawag nga influence. Kung sa ato pa na nga kuan kanang context sa tawhanon kanang impluwensya or pagtakod, na? So ang usa ka influence sa imuha pwede siyang mutakod ngadto sa uban. So importante kayo kung sa ang influence nga naa nimo nga maayo ipatakod nito sa uban. Pero kung influence nga bati ayaw lang nagipatakod. Ang imong i-influensya or ipatakod nga to sa uban ang maayo. So usa sa ako nakita dinhi nga wala na kita sa uban ang kining pag-approach ni Jesus towards the Samaritan woman. Ngano di ay unsa ang background sa mga Hudiyo ug mga Samarianhon. Okay. So nagisgot man diri og mga Hudiyo ug Samarianhon. Nganong wala man na sila panagsandurot?
number one, it is because ang ilang kingdom divided. Lahi ang king sa north, lahi ang king sa south. So ang Samaria mauna ang nasa northern kingdom nga syudad or lungsod, muna ang capital, ug ang capital po diri sa south ang Jerusalem. Unya para sa mga Hudiyo kaning mga nasa Jerusalem, ang tinuod ra nga kaluwasan nagikan ra nila. Sakto na, no? Pero wala nila naunaan nga kining mga Samarianhon kaliwat pod ni Abraham o kaliwat sa mga Hudiyo. Sa pagangalan lang na-divided ang ilang kingdom, wala na nila tagda ang taga-north tungod kay lahi na silang prinsipyo. O usa sa mga balaod nila, di sila pwedeng magtabi kay kontra sila. Nakuha ninyo? So, bawal sila makiktabi kay ang ilahang gipugnan nga di sila matakdan sa kultura sa usag-usa. Okay, take note of the culture. Lahi ang culture sa south, lahi na ang culture sa north. Kay lahi na ilang king sa north, lahi po ang king sa south. So ang Samaria mao ang capital nga lugar sa north, o ang Jerusalem mao ang capital nga lugar sa south. Pero silang duha dili manag sandurot. Bisag usara sila ka lugar naa sa gamay nga nasod. Mura ba example Cebu, gihati ang Cebu na ay North Cebu o South Cebu. Inana ba? Sa ilapod, gihati nila. Nahimo nga duwa ka kingdom. Unya, usa silang mga gi-implement nga balaod is di na sila magtagdanay. Ay nana sila ka stricto. O kung magkigtagad kanila, pwede kanilang isumbong sa ilang hari o pwede kanilang latuson o pwede kanilang silutan. Tungod kay nakiksandurot ka sa mga dili Hudiyo. So itawag na nila nga mga Gentile kay di man Hudiyo. Para nila silang unahuna kaning mga Samarianhon dili nila kuan ka ng amigo. O para nila hugaw o para nila kaning silang mga Samarianhon mga suwail, na? Para nila kaning mga Samarianhon mga dautan. Mo na silang mindset. Basta dili gani kauban nila para nila dautan nagigay na o wala na chance sa kaluwasan kay ilang una ang mga Hudiyo ray maluwas. Nakuha ninyo ang background? So, in short, grabe kaayo ang ilang hostility or kanang ganing pag ilang bati mo, kanang di mo angayan. Para nila, murag na ay sakit nga mananakod ang mga Samarianhon. O sa mga huna-huna po sa mga Samarianhon, para nila di sila gana makigtagad sa mga Hudiyo kay mura po na sila sakit nga mananakod nga di mi gana makigtagad niyo, di mi magduol ninyo, pero at that time atong nakita sa atong nabasa si Jesus ni duol sa Samarianong babay og nakigtabi. Kabantay mo? Og gi-break ni Jesus ang ilahang worldly system. Ilang mindset. Og nakita nis mga disciple nga nagtabi si Jesus og ang Samarianhon nga babaye. Unsa inyo nakita ang Samarianhon nga babaye? What do you think? Nakabig ba siya sa prinsipyo ni Jesus nga iyang nadunggan? Yes, 100% nakabig ang Samarianhon nga babaye. Unsay prueba nga nakabig ang Samarianhon babaye? Miadto siya sa ilahang lugar, sa ilang lungsod, og nanabi siya about ni Jesus nga mao ang Kristo nga iyahang nakatabi. Og human ato, iyan ang gisutian, iyan ang gisangyawan ang iyang mga katagilungsod. Unsay nakita nato ang mga katagilungsod niya ng ninggawa dito sa ilang lungsod og niadto ni Jesus, niadto ni sa to pa nituo ang mga Samarianhon sa babaye nga katong iyang kaistorya si Jesus mo to ang Kristo, ang mga Samarianhon nituo ni Jesus. Pero si Jesus Hudiyo. O sa ilang culture, di sa dapat mutuo. Tungod kay para nila, kontra nila ang mga Hudiyo. Pero nakita aning Samarianhon nga babaye, nga kining iyang kaistorya, tinuod nga mao ang Kristo. Atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Unsa ang implication nato dinhi sa atong nibasa? This is about the influence or kanaganing impluwensya
nga nitakod ngadto sa usa ka tawo. And mo ni ang prinsipyo nga atong tan-awon sa gibuhat ni Jesus sa atong mga kinabuhi, no? So atong padayon nun ang okay, apan adunay mga maayo nga dapat ipatakod nato, no? So, di ba, nagisgot ta ganina og sakit balatian nga di dapat ipatakod. Pero dunay mga maayo sa ato ang dapat to ipatakod. So to be contagious means to spread out to many. No? Atong spread out nga to sa daghan mo na ito contagious, to be contagious or para manakod. So another meaning sa contagious is move easily from one person to another. So gikan sa imuha ngadto sa uban, gikan niya ngadto na pod sa lain, sato pa magpasa-pasa. Okay? Unsa man ang usa sa pinakadako nga cases karon sa tuang nasod nga another contagious disease. Ha? Kabalo mo? AIDS. HIV and AIDS. Unya ang pinakadaghan sa cases mga lalaki pag yun. Ang member sa mga LGBT. Mo na ang naakaron sa data sa DOH. Mostly mga lalaki ug kana sila nanakod na ron. Sila nagdaghan sila. Sa mga bayan nagdaghan pod. Og ang ilang sakit nagdaghan. Nagkatay-katay sa dagilhang sakit. Contagious kayo. Nanakod. Daghan kayo ng mga natakdan. Kumusta mga Kristohanon? Daghan na ba natakdan sa atong pagkakristohanon? Hallelujah. Muna akong idasig na itong tanan, no? Manakod ta. Unsa may itong ipatakod ang kinaiya o batasan ni Kristo nga naa nato. Unsay mga maayo nga imong nadawat, ang uban mga mahadlok mo duol nimo kay hadlok matakdan nga ma-born again. Tinuod? Hadlok sa matakdan nga ma-born again pud sila tungod nimo. Praise the Lord kay nanakod ka or manakod ka. Ang kuyaw born again kunuhay ka pero di ka manakod. Sa ato pa kung born again nga di manakod nga ma-born again ang silingan, di makita ang pagka-born again. Di makita nga nabag-og na usab ang imong kinabuhi tungod kay para sa mga silingan murag wala raman ka. Pero kung tinud anay jud kang na-born again, tinud anay jud kang nabago na tao pag-usab na bagong imong kinabuhi, ang mga tao nga kanang mga tao nga nagpuyo sa kasalanan mahadlok na nimo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kasalanan murag sulawan nimo. Pero kung mga tao nga willing magbagos kinabuhi, ganahan kay na silang magpatakod nimo. Ganahan silang maapil kung unsay imong nadawat. Ganahan silang makadawat ug unsay imong nadawat nga maayo. Mao na ang nindot nga pagka-contagious. Amen. Okay, paraenda. Be contagious mga kaigsuonan. Sa simbahan mga kaigsuon, usa sa atong gitan-aw nga principle sa simbahan, nagtuo ang uban nga kung dako na tagsimbahan, mo'y posibilidad nga mukuyanak o mo spread out ang atong religion. No. Dili basihanan ang gidakon sa simbahan or nindot ang facility. Dili na mo'y basihan nga mudaghan ta. Nga nayubang nga simbahan, gamay ra kayo pero gahuot. No? Naay daghang simbahan karon nga bisag dili nindot ang facility pero daghan kayo sila. Ngano man, contagious kayo ang ilang pagkakastohanon. Okay? We may never be a mega church. Dili man ta siguro mega church nga dako kay ta og church building nga makita sa mga tao nga daghan jud sa kay dako man simbahan. Dili na may basihanan. But we can be contagious church. Kansang contagious church nga mananakod ba? Og ang atong ipatakod ang pulong sa Ginoo. Ang atong ipatakod ang kausaban sa Ginoo. Ang kabaguhan sa atong kinabuhi mo'y atong ipatakod ngadto sa uban. Amen. How can we be contagious? Unsaon mahimutang contagious? Mo ni ang tulo ka principle. Be amazed of the glory of God. Number 1, dapat ikaw una naka-experience ka sa kahibulungang buhat sa Ginoo. O dapat convince na ka daan
sa pulong sa Ginoo. Kay kung convince ka nga tinuod ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, di ka maglisod mangumbinser sa uban. Kay ikaw mismo na convince na ka sa pulong sa Ginoo nga tinuod. Number 2, be transformed by the love of Jesus. Dapat makita sa atong kinabuhi nga nausap og nabago ang atong kinabuhi tungod sa gugma ni Jesus. Kung dili makita sa uban ang transformation, dili ta manakod sa atong pagkakristohanon. Pero kung makita nila ang atong transformation, naay dakong posibilidad nga matakdan sila sa atong pagkabuutan. Matakdan sila sa imong pagkamatarong, matakdan sila sa imong pagkakristohanon. Oh, that's a good contagious. Mo na nindot nga pagka-contagious. Amen. And then, be yielded to the Word of God. Dapat magsalig ra gyud ta pirmi sa pulong sa Ginoo. Kay wala man tayo laing i-spread out or ipasa nga tusuban. Pulong man sa Ginoo. Unya, ang imuhang i-spread out, di man ang imong kaugalingon. Actually, ang atong ipatakod nila, dili man atong kaugalingon, kundi si Kristo nga niya nato dire. Si Kristo nga nagbago sa itong kinabuhi, mao po ni mo takod nga tusuban, nga ni mo pass-on nga tusuban, sama sa Samarianhong babae, bisan na adi ay siya sa kinabuhi sa pagkamakasala, kay naglibin-live-in siya, pero doon ay changes na itabo siyang kinabuhi tungod sa iyang encounter ni Jesus Christ. O kaning iyang encounter ni Jesus, midangat ngadto sa pagka-contagious, paghatag og pulong ngadto sa iyang mga katagilungsod. O ang iyang mga nasultian, nituo niya og niduol ni Jesus. Amen? Unsay nakita na to? Na miya sila sa lalungsod og niduol ni Jesus. It means ang mga tao nga imong sultian sa pulong sa Ginoo, pwede silang mubiya sa ilang state of sinfulness to come near to Jesus. Amen? Welcome back, Inday Angela. Akong balikon, ang imong pulong, ang dawat nga pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, mauna ang atong gisaligan nga maoy mo takod nga tus uban. Dili imuhang pulong. Pulong sa Ginoo. Amen. Dili imuhang prinsipyo, dili imuhang doktrina, dili imuhang filosofiya, kundili pulong sa Ginoo. Amen. Usahay ang mga tao ang ilang ipatakod, ang ilang prinsipyo, ilahang filosofiya, ilahang kaugalingong panglantaw sa kinabuhi, pero alang sa mga Kristohanon, ang atong spread out nga mutakod nga tusuban, ang pulong sa Ginoo. Spread out the Word of God. Spread out the Word of God. Ayaw mo kaulaw. Nga spread out ang pulong sa Ginoo. Saligi lang na nga dunay kausaban may tabo sa taong imong gisultian. Actually, gahapon na reminded ko, ingon si Pastor Edwin, ayaw lang good mo katapol pagsulti, bahalag nagbalik-balik na inyong gisulti. Kaya nga naman, dili man tao ang atong gipahimutan every time nga nisulti ta, Ginoo man. So bahala pag nagbalik-balik na imong gistorya, mo tag plakang guba nga magbalik-balik, usay ning ato ang winalihan, balik-balik, sige lang, kay ang Ginoo nagtan-aw sa iyang mga alagad nga nagkugi sa pag-spread out sa pulong sa Ginoo. Kung nagkugi ka, dadon pugas mga taong nanginahanglan. Pero malibog ka usahay, Lord, asa man ko nimo dadon sa mga tao, usay, pasulayon pagkas Ginoo mga gahing kasing-kasing. Pasulayon kas Ginoo ka na mga lisod king patuuhon. Unya mo dangat din sa imong nunang nga kapoy naman sigsang niya, wa may nituo. Kapoy magsigsulti, wa man ko tuuhi. Igsoon, ayaw mo ka-discourage anang mga taong di mo tuo. Kay di lagi na nato turubagon ang ato rang responsibilidad o obligasyon to share and spread the Word of God. Muna ang dapat ipatakod nato ngadto sa ubang tao aron mabag-o og mausap ang ilang kinabuhi. Katawanan kayo ang kalibutan ning son.
Wa sila mahadlok nga uban-uban sa mga taong bisyuso, mga barkada nga batik impluwensya. Pero kung mga ginikanan, ilang anak ni kuyog-kuyog ng mga born again, ilan nang didan kay matakdan ko ng mga born again. Kaninot ana, daghan ng mabuutan. Amen? Kaysa daghang magbisyo, kaysa daghang ng pabadlong, matugkuan, prisuhan. Kaninot ana nga matakdan kas pagkabuutan. Nya ubang ginikanan wa kasabot kay ilang unahuna religion. And I tell you, ang atong gi-spread out ang kamaayo, ang gugmas Ginoo, ang paglaom nga niya nato, ang kinabuhi nga puno sa panalangin, mao na atong gidadala nga dapat spread out sa atong mga silingan. Amen. Rely lang jud ka sa pulong sa Ginoo nga mao nay makausab sa kinabuhi sa tao. Okay? So arita sa the principle diri sa John chapter 4 nga ako nakita about contagiousness. How did Jesus draw people to Him? Giunsa man ni Jesus nga maduol ang mga tao niya. Jesus talked to people. Kinsa yung istoryahan? Una dali, nakita nato, ang Samarianhong babae. O atong makita igsoon nga sa ilang kultura, bawal silang makigtabi, makigugoy-hugoy sa ilang kontra. Hello? Niabot ba sa punto sa imong kinabuhi? Ikaw Kristohanon na ka, pero maulaw ka gani nga makigtabi sa imong silingan. Guilty tatanan ane? Night time ako nakasulay ko ana. Bago kong Christian. Bago kong Kristohanon. Kay ako una-una, ako na'y buutan, sila dautan, di na ko makigtabi na nila. Kay matakdan unya ko. Sakto man na nga prinsipyo. Pero ang insakto, ang mas insaktong prinsipyo, bisan pag makigtabi kanila, ikaw may manakon nila, dili ikaw matakdan nila. Amen. Ikaw nga naay Ginoo, kung makigtabi kanila, makigistorya kanila, ikaw may mutakod nila. Dili kay ang imuhang kinabuhi matakdan nila. So kung ikaw makigtabi nila, madunggan nila ang pulong sa Ginoo sa imong baba, nga wala nila kasagaran na dunggan. Okay? Tanaw, napakila yung prinsipyo atong makita. Jesus turned ordinary conversations to spiritual conversations. Atong nabantay din mga kigsunan nga naghisgot sila tubig. Di ba gigamit ni Jesus ang usa ka ordinary conversation about sa tubig, pero gihimo niyang spiritual conversation. Kabantay mo sa istorya ni Jesus, nangayo sa tubig, nagsugod ra sa pagpangayog tubig, pero pag human, naghisgot na siya nga, ako ang tubig nga maghatag katagbawan, no? Naghisgot siya nga about sa tubig. Nya kini kung muinom ka, ang muinom ni dili na uhawon pag-usab. Ang sa iba pasabot ato. Ano na niyo nakasabot ka atong babae sa iyang istorya? I believe nakasabot siya. Ngano man, nanangyaw man siya sa iyang mga katagilungsod. So at first, ang babae na convince siya nga tinuod ang gisulti ni Jesus, kaya kung dili ka convince nga tinuod ang gisulti ni Jesus, budlay, musulti ka. Di jud ka musulti. Kay at the first place, wala ka na convince sa gisulti sa Ginoo. Pero kung convince ka sa pulong sa Ginoo, di ka kapugnan musultis uban. Amen. Hinayman. Kung convince ka nga pulong sa Ginoo tinuod, di ka kapugnan musulti ngatos uban. Mao na ang prinsipyo. Ang babae nakasabot sa gisulti sa Ginoo about sa tubig nga makahatag og tinuod nga katagbawan. Unsa may pasabot ang katagbawan gisgutan dire? Ko kana bang inom ka uhaw kay ka nya imo jung kwan hapit na ka mabugtik ba? Ang katagbawan pud pasabot kana bang di na ka mangitag lain pa sakto na na. Amen. Buti pasabot kung nakailan na ka sa Ginoo, nga igo na siya para maluwas ka, para panalanginan ka, o para malangit ka, sakto na na ay nagpangitaglain. Nga nang mangita pa magaglain Ginoo nga, si Jesus sapat na para makaato ka sa langit.
Unya nagisgot iti pagsimba. Nga ang Dios ray simbahon sa espiritu kamatuoran. Amen. Sa to pa, wa na kay laing pangitaon pang Ginoo. Amen. Wa na kay lain pang pangitaon nga Dios kay si Jesus sapat na sa imong kinabuhi. Mao na ipot pasabot og katagbawan, pero ang kalibutan wala na tagbaw, nalukop na lang pangitag Ginoo, giampuan og Ginoo, o kinsay hastang mga kahoy gihimong Ginoo, hastang tais baka gihimong Ginoo, hastang mga baka uban pa mga binuwat gihimong Ginoo giampuan. Wa sila natagbaw nga si Jesus sapat na. Wa sila kasabot nga ang Ginoo paigo na. Ayop nakasabot mo na. Amen. Wala na kay laing pangitaon pang Ginoo. Wala na kay lain pang pangitaon nga Dios nga paigo na para maluwas ka. Igo na ang atong Ginoo. Wala na kay laing pangitaon Ginoo. Lain. Amen. Sunod. Jesus gave people reason to follow. Unsa may giingon din na sa John chapter 4 verse 13. Atong basahon. Si Jesus mitubag, ang moinom ning tubiga, uhawon pag-usab. Inom sa ko. Apan, ang moinom sa tubig nga akong ihatag, kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan, nga muhatag og buhing tubig, og kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ito pagpakan ng Ginoon. Gi-convince ni Jesus ang babayi sa paagi ba nga kung ikaw moinom ana uhawon kag balik, pero kung moinom kaning tubig nga akong ihatag, igo na. Mao na ni nga mahimo siyang tuburan sa imong kinabuhi, maghatag pagyud nimo kinabuhi nga walay katapusan. Sa ato pa igsoon, ang rason nga imong ihatag sa pagkikistorya ngadto sa usa ka tawo, imo tagaan sa rason nga wa na kay lain pang simbahon, wa na kay lain pangitaon, o wa na kay lain pa nga pangitaon nga makahatag tinuod-anay nga katagbawan sa imong kinabuhi, nga maghatag nimo kinabuhi nga walay katapusan. Siya ra. Amen. Amen. Hallelujah. Sunod, Jesus didn't force himself on another. Wala niya gipamugos ang iyang kaugalingon ngadto sa uban. Di ba na yung mga taong wala nituon niya? Wala niya pugsa. Pero sa diyang nakita siya og tawo nga madinawaton, dili na niya kinangpugson kay nakita man niyang kasing-kasing sa usa ka tawo. Sa diyang ang usa ka Samarianhong babayi, atong tanawan verse 26 to 28, si Jesus mitubag, ako ang nakigsulti kanimo mao siya. So, igo na mga kaigsunan nga nakaila ang maong babayi nga kining nakigtabi day niya mao ang Misaya, mao di ang Kristo. Wala niya nipugsa nga ako lagi. Ako gyud mo to og di ka mo to nako impierno jud ka. Wala man niya ing napud ana. No? Igo na ngingnan niya nga ako mao siya nga nakiistorya nimo. Niadtoy gayunan nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkita nila nga nagsulti sila sa babayi, nagkigsulti sa babayi, apan wala usa kanila nga nangutana sa babayi kung unsay iyang gusto. Unya ang usa ka kuan diri no, natingala ang mga apostol kay ang mga apostol aning panahon na napas lang mindset ba nga bawal lagi, pero nakita nila Jesus nga okay ra di ay. Amen. Pero mo na ang condition, ikaw ang mag-spread sa pulong. Dili ikaw mo'y matakdan. Ikaw mo'y mutakod, dili ikaw mo'y matakdan. Si Jesus, iyang gispread ang iyang pulong. O katong babae na takdan sa prinsipyo ni Jesus, o katong babae na nanakod ngadto sa iyang mga silingan. O katong iyang mga silingan ni dool dito sa Ginoo. Hallelujah. Pagkanindot tan-awon mga kaigsonan nga
kung ang atong Kristohanong kinabuhi mutakod ngadto sa uban. Ang atong Kristohanong kinabuhi ato ang prinsipyo nga atong nasabtan sa pulong sa Ginoo mutakod ngadto sa uban. Sila mismo moduol pud sa Ginoo. Og ikaw ang gigamit aron sila makadawat sa buhing tubig nga makahatag og kinabuhing walay katapusan. Amen. Atong pagpagan ng Ginoo igsoon. Jesus created intentional encounters. Last. Kanang word nga intentional, but ipasabot gituyo. Verse 4. Sa pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga muagi gyud sa Samaria. Naamanon tay laing nga gianan, pero iya jung gituyo nga muadto didto kay naa sa intensyon nga ayang sangyawan ang taga Samaria. Amen. Sa to pa, ang pag-spread out aning klase nga influence aron mahimong mutakod kinahanglan og intention. Kung dili ta intentional, why mahitabo? Sama sa usa ka posporo, kita mo nang drawing, ang usa ka posporo, kung dili na nimo i-intention nga imuhang i-ana, di gina mo siga. O kung dili po na nimo taparan, siya pud na ang masunog. O kung di po nimo na ibutang nga to sa imong ihaling, mapalong ra po na siya. Sa to pa, intentional ang pagpasiga, intentional ang pag-spread out, intentional ang pagdaob. Amen. Mao po na ang pag-share sa pulong sa Ginoo, pag-spread out sa pulong sa Ginoo, aron mahimong contagious ang pagkakristohanon, be intentional. Amen. Ang sama ng intentional, tuyuon. O, pareha sa mga mag-evangelist, tuyuon jud. Muadto gid sa balay. Yung wa kay lingaw, magharay-haray na kasi yung balay. Wa man ko'y lingaw. Ako tong sangyawan akong silingan. Intentional. Uy, wa man ko'y lingaw din. Naaman ko'y lodaghan. Ay, akong sharean og Bible verse ako ang parinti, be. Sinda ni mong mga kuan, mga link nga nagwalip. Intentional. Imog yung tuyuon. Di din kay kutob ratag ampo. Mayo man na. Nga mo ampo ta. Pero kinahanglan pug kang mubuhat sa imong part. Be intentional. And that is part of encountering. Dili ka makaadto ng lugar kung maigor kang ampo, Lord, ganang kay ko muadto og kuan Ginoo karon dayon muadto ko mualbual. Ampo ko wala man gyapon mualbual na ni. Wala kinahanglan nga musakay tricycle na padong dito aron maabot kag mualbual. Ha? Lord, kay ko kwarta Ginoo kay nakoy paliton. Wa ba may kwarta ni abot? Ampo lang tagyapon Lord, ang kwarta Ginoo. Trabaho igsuon, be intentional aron tagaan ka sa Ginoo. Amen. Maura po na sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Intentional. Dili man niya sa pareha sa sakit nga physical. Nga bisan pag dili intention imong spread out, basta active lang na siya, mo spread out na siya. Pero kaning sa kuan mong good pag-spread sa spiritual, kinahanglan pag-intentional. O kanang word nga intentional, di na sa may tabo kung dili ka active. Amen. Kita ba kagpatay nga imong ina nga barog ba? Ha? Dili na siya mo barog o wala na siya intention mo barog, kay patay naman na siya. Pero ang buhi mo'y active o maunay makahimog intensyon. Amen. Ako pangutana, buhi pa ba ka des Ginoo? Hallelujah. Basi nga matay na ang uban. Buhi pa ba ta des Ginoo? Ang mga buhi sa Ginoo maunay makahimog intensyon. Pero kung namatay na ka dias pagpangalagad sa Ginoo, bisag unsaon pagkagkuhit ni pastor, brad, sister, sangyawi, panangyaw taon mo. Ay, nagpastor ay kapoy. Laay naman pastor, no? Simple jud kayo pag share sa gospel, daghan kang pamaagi karon nga maka-spread out ka sa pulong sa Ginoo, text, chat, sending links. Unsa pa?
intentional nga mo, manuktok ka ba, manaw ka dito, unya makiktabi ka dito, unya, example, nakastrabaho, tabi-tabi ra mo, pero ngita din kag area nga, uy, nakoy ka ng nadunggan ng conversation nga, pwede na kong i-turn into conversational sa spiritual. Muni, ha? Jesus turned ordinary conversation to spiritual conversation. Sa to pa, naay, murabag diversion gamay nga, nagiskot sila din na gugma. Gugma na. Sakki po do gugmas Ginoo. Natayo sa kamaestra, tabi siya about sa kanang math. Yang turn into line conversation ba? Okay, find the value of X. Katong sa math ba? Find the value of X. May panang inyuhang X na pay value. Ilang, kuan ba? Bot pasabot X. Mga anak kasabot kay ni katawang. Ang ex ba atong ex-boyfriend, may pakuno ang iyang ex na pay value. Dire sa numero pangitaon pa ang value. No? Naginana ba nga i-turn mo into spiritual conversation, any form nga istorya pwede nimong i-turn into spiritual conversation sama sa ilang gisgutan nga tubig. Unya gi-draw near ni Jesus Christ sa usa ka pagtuo ngadto niya nga siya ang buhing tubig nga maghatag og kinabuhi. Ikaw kuno ayaw kuno inom og tubig, ha? Mamatay kag dali. Mabuhi man ta bisag di ta mo kaon, inom lang tubig. Pero kung sigag kaon pero ayaw inom tubig, ha? Mamatay ta og dali. Unsaan man paghilis og wan pa jud ka kanang tublon pa jud. No? Dili maayo. So, nagisgot si Jesus og simple lang nga butang iyang gi-turn into spiritual para makasangyaw lang gyud sa pulong niya. Amen ba? Og I hope manakod ta ana nga klase nga batasan ni Jesus. Dili ba kay kana magtabi po yung silingan nagchismis sila. Nisapay po ka apil. Sa ilang gisgutan niya, wala na. Naapil na kagkasala kay nagisgot sila dili mao, o niya waka kabantay, niapil po ka kay sakay po kas di mao. Instead on tato, nagisgot sila o kanang mga sala ba, ilang silingan, ilang ribakon lang silingan. Na nagisgot sila nga katong libindip, ina na ba? Idi imo din yung ibutang sa Biblia, kabalo ka, bitaw sala biya na siya no. Nya nabay na sa Biblia, tingkag din lang dungan Biblia. Nas Biblia. Wa na ngo ba nag-action nagtindog kay mo atras wa na Biblia na. Ha? Pero ang ganang maminaw gyud na. Sama sa Samaritanong babaye, naminaw gyud siya maayos Ginoo. Amen ba? So I hope nindot ta pareha sa Jesus ba nga kabalotang mo approach sa katao in a way nga atos lang madala diha sa Ginoo. Magisgot ng isang sala, refer din sa pulong sa Ginoo. Nagisgot sila mga maing butang, pulong sa Ginoo. Ang saman, muna, kinahanglan kita magtuon. Kinahanglan kita magkatuon kay unsaon po nimo pagkikistorya nila kung wala kinakatuonan dire. No? Unsaon man nimo pagsumpay og mga espirituhanong butang kung wala kay nakatuonan sa pulong sa Ginoo. Magisgot sila paninatan og kadato. Nito kayo sa dato sila. Unsaon nimo na pagsumpay istorya nga pang Ginoo. Ang uban maghinambugay na, sila nindot og sakana, sila mo nindot og balay, sila mo nindot og kuan, dagan sa kwarta. Unsaon man nimo pagsulod ana sa mensahe sa Ginoo. No? So kinahanglan ditang magkat-on pod. Kay para naa kay ikasulti nga madala nimo sila sa conversation para sa Ginoo. Amen ba? Nasabtan na to? So, muna nga principle. Ang pangutana, are you contagious? Kana ba iniglingkod nimo handlok na silang matakdan ka kay kung unsay magawa sa imong baba, murag kuan jud kaning makatakod yun ning istorya ha kay maborn again jud kuaning magkoy-koy ko ni ako ang silingang born again, murag maborn again pugog apel. No? Kana nindot na nga pagkamananakod. Ayaw mo kaulaw anak, inon mo sa inyong silingan nga mga titanang maborn again kay manakod na. Kanindot ana, madaghang mabuutan, daghang matarong ang kinabuhi kaysa nang manakod ng mga bayot o mga daghan na kayong natakdan, mga bata pa gani takdan na.
Nasabtan nato, are you contagious? Contagious ba ka nga Kristohanon? Mananakod ba ka nga pagka-Kristohanon? Yung pasabot, mutakod pa ka, aktibo pa ka. Pero kung di na ganim nakod, wa na, patay na. Wala na yung effect. So, ang pangutana, what hinders you to be contagious? Unsa may nakababag nato nga manakod? Unsa may nakababag nimo nga dili ka makatakod nga to sa uban? Igsoon, usa sa to makababag, kaulaw. Hello? Kaulaw. Kahadlok. Unsay mahadlok ka, unsay isulti sa imong silingan. Unsay mahadlok ka, basin og di nakatagdon. Or mahadlok ka nga basig kasabaan ka. Nganong mahadlok mo sad ka? Og siya musuko nimo ayon na lang istoryahe pod kay aron mo liaway. Pangitaglain. Ina na nagkasimpol. Kung di sila maminaw nimo, pangitaglain nga maminaw nimo. Kay si Jesus wa man namugos. Amen ba? Namugos tayo si Jesus? Wala. Iyarang sutian katong mo sabay maminaw niya. So kung dili maminaw, ayaw pugsa. Kaya si Jesus wala namugos nga motuo ang tao niya. Ang katurang motuo, mo iya. Ingon diya sa John chapter 8, iinan niya ang mga Parisiyo, kamo mga anak sa yawa. Iyang ginan ng mga Parisiyo. Oh, okay. Di man mo motuo sa Diyos. Iyan siya, ang maminaw sa pulong sa Diyos, iya sa Diyos. Apan kamo, dili man mo iya sa Diyos mo, nang di mo maminaw. Nga ginapagit niya, mga anak sa yawa. Katong di maminaw sa pulong sa Diyos, anak sa yawa. Ito pa, matik na. Nagkikisangyawan, ang niya, dili willing maminaw, ay lapog siya. Ato lang ka sa willing maminaw. Unya, di po ta makig-away, di po ta makiglalis. Kasi Jesus, wala man siya nakakita og lalis tungod anang pagsangyaw. Siya gikalagutan, pero wa siya nangaway. Amen. Wa siya nangaway, wa siya nakigdebate. Kundi siya mismo giaway. Siya mismo gipako sa cross. Kaya ang mga tao, dili matuo niya. O, kira og kwan, kanang daoton ta nila or buhatan tag di maayo, basta kay ang atong gibuhat maayo lang. Atong gi-spread out maayo lang. As long nga maayo ang imong gibuhat, wala kay dapat kahadlukan. If God is with us, who can be against us? No? Padayon ang igsoon. Padayon sa imong mission, padayon sa imong ministry, kung asa kagibutang sa Ginoo, sa imong trabahoan, sa imong pamilya, asa makagibutang padayon na kay mission igsoon. Gibuhi pa ka sa Ginoo karon kay naa pa kay mission. Amen. Kitagaan pa kag chance sa Ginoo kay naa kay buluhaton. O kung dili na ka mapuslan, mo na nga kuan tas Ginoo, di na ta mapuslan. Karon kay mapuslan pa ka sa Ginoo, gibuhi pa ka sa Ginoo. Amen. Hinay mong tapad mao di ay. Mao ba di nga gibuhi pa di ko kay mapuslan pa di ko sa Ginoo. Ako pangutana, ganahan pa po mapuslan no sa Ginoo dili. Di na kaganahan mapuslan sa Ginoo, ina kuhaan na lang ko Lord. Ha? O sa may ganang mo una. O di na kaganahan mapuslan sa Ginoo. Anak, wala naman kay pulos nak, arin lang, uli dire. Uli dire nak. Aray kay aron maglipay na ta sa langit, pero kung gamiton pa ka sa Ginoo, bisan pag magbuhagay kuno ng ato ang tinae, para nang mga kuan kuno kada mga daotang sana masamang damo kuno matagal mamatay, ay siyempre itagaan pag chance sa Ginoo. Ana lang na, hindi na gani saman goodbye. Kung di na gyud matabang, okay, goodbye, you can go to hell. Kay di mo jud ka magpatuo, okay, you can go to hell. Pero ikaw, Kristohanon ka, kung ikaw mapuslan pa ka sa Ginoo, hala, padayon, pangalagad, sangyaw, spread the gospel, not the virus. Amen? Spread the good news, not the virus. Kung sa may virus katilingban karon, bisyo, kahilayan, uguban pa mga dautan. Muna yung virus sa katilingban. Pero ang good news, dugay ka ma-spread, no? Kabantay mo, na magwali, gamay lang kag-share kanang sa Facebook. Pero mga binuang, mga hinanggaw, mga binastos, bay daghana, mong share, thousands, millions.
Mag-viral dayon. Pero, nay magwali. Budlay. Ang uban, di gini mo share. Napay uban, ilang pastor magwali. Di ipot i-share sa membro. Ha? Pag-share, putawan mo, oy. No, magwali ka na inyong pastor. I-share nang wali sa inyong pastor. No? Makaana ba ko? Sam ni, kisa kay gisunod ani nila, no? Nagsige man ako wali. Wa man po nag-share. Sige ko ga-online. Daghang kita gipang kuan gi-share diya sa gospel sa kay we can share the gospel through song. We can share the gospel through music. So share. I-share ninyo. Ako di jud ko mo share. Sorry kayo ha. Di jud ko mo share basta kuan kana mga hinanggaw nga mga buhat, mga way hinungdan, mga unsara din nga dili para sa gingharian sa Ginoo. Dili jud ko. Basta way labot sa gingharian sa Ginoo para akong Facebook para sa Ginoo ra. Ako ang social media para sa Ginoo. Akong trabaho para sa Ginoo. Bisag ba klase ko, mura po ko gawali. Kung magwali po ko, mura po ko kaklase. May gihatag sa Ginoo nako nga kuan kanang gift as a pastor and as a teacher, preacher and a teacher. Muna nga igsoon ayop na mo nakatunan karong buntaga. Amen. Manakod ka. Inay imong tapad manakod ang imong pagkagustuhanon. Muna nga mission nako no naka-comply na ako sa mission karong tuiga. Di ba ingon ko each one win one. Kada usa modalag usa. Nana ko'y usa. Si Charito, nibalik na gyud. Salamat sa Ginoo. So wala lang karon kay kuan problema sa siyahang sakinan. Nya napagyud lain, napay daghan. Muna nga akong giampo ang poeta natay mga katawhan bisag usa nato modalag usa. Ikaw na kay usa imong anak. Si Liman na siya duha. Iyang mga pagumangkon. Kung dili mo dala dagong tawo kanang bata. Mo na inyong anak, imong parente, imong higala. No? Kay dako kay kaog reward dito sa Ginoo. Amen. So mo na nindot kay na nga naatay mga tao nga madala dito sa Ginoo. Palihog manindog ison. Okay, so I hope and pray nga naay mga pagtikdol gamay o napo may nakatunan sa pulong sa Ginoo dako. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Let us pray. Father God in heaven, Lord, we thank you for your word today. Salamat Ginoo sa mga pagpahinumdom. Ug salamat Lord God ining mao nga prinsipyo nga mo nakatunan karong buntaga. Ang imuhang prinsipyo Ginoo nga wala nimo main ang usa ka tawo unsay iyang estado sa kinabuhi. Ang imong gitan-aw Lord ang kasing-kasing sa tawo nga willing ug kanang madinawaton sa imong pulong Ginoo. Nga mao imuhang gipangita dinhi sa kalibutan ang usa ka tawong madinawaton, usa ka tawo nga adunay kasing-kasing nga motuo kanimo. Lord, dad-ami Ginoo, bring us to the people nga gusto nimong pasultian namo. Og dagamita among baba Ginoo sa pag-share sa imong gospel og pag-share sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Gamita among mga kamot Ginoo even through social media by sending chat, text or even links Lord para masangyawan namo among mga minahal sa kinabuhi. Gamita Ginoo among kinabuhi Lord God nga maka-spread out kami Lord God sa imong mga pulong ngadto sa uban. It is not an easy job, it is not an easy task, but Lord, you made this easy Lord God because of your power, of your spirit Lord that enables us Lord God to do your will. Salamat Ginoong Dios nintak na sa kabuntagon among insalig o gitugyan kanimo ang among mga kinabuhi among pagabuhaton. Lord, ikaw mga bless ka namong tanan. In Jesus' name, Amen.